Gitugyan na sa Regional Maritime Unit 7 ang nasakmit nga pawikan nga napatay human maigo sa pana sa tulo ka mga mananagat sa miaging Sabado sa buntag. Ani ang report. Ganihang buntag gikuha na sa freezer sa Regional Maritime Unit 7 ang patay na nga pawikan. Gibutang kini sa sakop sa Maritime Police sa Styropor. Ila kining itugyan sa Department of Environment and Natural Resources aron maimuhipos ni ini. Gipahibaw ni Police Colonel Hinaro Sapiera sa RMU-7 nga labing una kini higayon nga nakasakmit sila og pawikan sud sa napo kabuan niyang paglingkod isip Regional Chief. Actually, during my time, ngayon lang nakaprehend yung tao natin ng ganitong insidente at namatay pa yung pawikan. Nasikop sila si Darami Radja, 50 anyos, Minyo, Brian Alim, 32 anyos, Ulitaw, ug Julius Asamsa, 49 anyos, Minyo, ug mga mulupyo sa sitio Pungtod sa Barangay Mambaling, Dakbayan sa Subo. Nasakmit sa Maritime Police, pinangulohan ni Major Jose Los Baños ang pump boat nga gisakyan sa tulo ug ang pana nga gigamit sa pagpana sa pawikan. Nasakpan ang tulo samtang nanagat sila sa kadagatan sa Barangay Kauhagan, Lapu-Lapu City. Kasong kalapasan sa Republic Act number 9147 nga mas nailhan sa Wildlife Resources Conservation Act ang isang atbatok sa tulo. I presume na tatlo kasi magkakasama sa isang boat naman yung taong tatlong nakuha. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.